Mga igsoon, kuno galing adunay tawo nga makapasakit nimo o makasala nimo. Unsa may imong buhaton? Libaka siya o dauta siya diha sa imong mga higala o mga silingan. Pangitaglaing mga tao nga nasuko pod niya o paghiusa mong tanan sa pagpangitagpaagi nga makabalos niya. I-post sa Facebook ang gibuhat sa maong tao aron maulawan siya maayo. Ipahungaw sa FB ang imong kapungot o kasuko aron ang tanan mahibalo sa iyang kadautan. Oh, niapailain para wa nay samok. I-unfriend na lang ang maong tao o i-block na lang siya aron mawala na siya totally sa imong kinabuhi. Kini ba ang angay nimong buhaton? Dili. Diya sa Ebanghelyo karong adlawa from the Gospel of St. Matthew, chapter 18, verses 15 to 20. Si Jesus nagtudlo sa sakto natong buhaton kung ugaling adunay tao nga makasala nato. Una, giingnan ta niya, mga isuon, duula ang maong tao ug pasabta siya sa iyang sayop. Apan himuwa kini nga kamurang duha. Kung maminaw siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Kini ang unang lakang nga gisugyot ni Kristo ug nindot kaayo ni mga igsuon. Tungod kay kini maghatag ug katinawan sa panagbingkil. Daghan man gud nato sa atong panag-away, magsumikad sa miscommunication. Ang uban sa sayop nga pagsabot sa nahitabo ug ang uban pagyod tungod sa pagpainit karga-karga sa ubang mga tao. Kining maong lakang nga gisugyot sa Ginoo, mga igsuon, may magdalag katinawan sa paagi nga malinawon. Ang tao nga napasakitan, dili magdalag kaulawan sa tao nga nasayop. Gani, kung maukira sila, wala ilang tao nga masayod sa maong hitabo. Ang pagpinasayloay o paghiulay, pwede ragyod mga igsuon nga makabot sa paagi nga hilom, malinawon o mahigugmaon. Dili na kinahanglan nga magpasakitay, mag-insultuhay o maglinabayay o hugaw sa usag-usa. Unya, midugang si Jesus sa Pagingon, kun ugaling, dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron nga ang nahitabo mapamatud-an sa duha o tulo ka mga saksi. Kini ang ikaduha nga lakang nga gisugyot ni Kristo kanato. Angay natong sabton mga igsuon nga ang tuyo sa pagdalag laing mga tao dili ang pagpakaulaw. Kay ngano ang pagpakaulaw manggod dili man buhat nga Kristuhanon. Ang tuyo mao ang pagdugang og laing mga tao nga mutabang sa pagpasabot sa tao nga nasayop o muhatag o katinawan sa nahitabo nga panagbingkil. Unya, ginanta ni Kristo, kung dili yun siya mamati kanila, isulti na ang tanan ngadto sa simbahan. Dinhi sa ikatulong nga sugyot, gidasig kita sa pagdala sa mainit nga panagbingkil, ang panagbingkil nga murag gahi sulbaron, ngadto sa mga pangulo sa simbahan, nga mao'y atong giyasahan nga makahimog maayong paggiya, paghukom sa nahitabo nga panag-away. Mga igsuon, tulo kini ka mga lakang nga gisugyot sa Ginoo. Pero abi ninyo base sa daghan kaayong kasinatian. Kun buhaton lang ang unang lakang sa sakto nga paagi. Ug kun ang mga tao nga nahilambigit sa panagbingkil, makamaon lang magpaubos sa kaugalingon, dili magpataasay sa garbo. Abi ninyo,
ang ikaduha o ikatulong nga mga lakang, dili na kinahanglan. Masulbad na ang problema, bisan diha pa lang sa unang lakang nga gisugyot ni Kristo. Sa kaulahian, miingon ang Ginoo, kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kubrador sa buhis. Unsa may gipasabot ni Kristo dinhi? Siguro, magunahuna kita nga gusto sa Ginoo, isalikway na lang ng maong tao. Sa termino sa simbahan, i-excommunicate na lang na siya. Meaning, dili na angay isipon nga sakop pa sa simbahan. No. Abi ninyo mga igsoon, kung atong pamalandungan ug maayo, ang gibuhat sa Ginoo sa mga makasasala, makaamgota nga dili kini maoy gusto niyang mahitabo. Kay unsa man day gibuhat ni Hesus sa mga langyaw o sa mga kubedor sa buhis? Unsa man day gibuhat ni Hesus sa mga pagano? Unsa man day gibuhat ni Hesus kang Sakeyo o kang Mateo? Sama sa maayong magbalantay. Gibiyaan niya ang 99 kabuok aron pagpangita sa usa nga nawala. The Good Shepherd patiently, lovingly, endlessly searches for the lost sheep. Ngayon, kini nga ebanghelyo, magdasig nato nga dili magdumot, dili manghimaraot, dili maghimog kaulawan, dili magbash, dili mag-unfriend, dili mag-block sa mga kaaway. We always remember the words of MLK, returning hate for hate multiplies hate, adding deeper darkness to a night already devoid of stars. Darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that.